everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Niya ang sumpay ni naginapostang sugilanon Layla Libat. Ug bahala nag-unsay mahitabo, Layla. Di gyud magbuwag. Bahala nagpatyun ta ni Venus. Uy, Sir Dix. Sir Dix, kalisod ba ni mong pamation, uy? Unsa naman siya nahitabo? Madlok mo sa tamamati na yung tingo, Sir Dix, uy? Niya na si Atty. Militon. Ha? Niabot na. Unsa? Hay man si Atty. Militon. Duwa sa sala. Rexon, mabati na gyud nato karon mga panugo ni Papa Luisito. Layla, Naon sa ka, Rexon? Rickson, nga ka man. Nga nung mura magkakandila nga giugbok niya. gikulbaan man ko. Ayaw kulba-kulba diha, uy. Mao niyang gusto mahitabo ni Papa Luisito. Nga naagyog ka, inigbasa siyang testamento. Naunsa ka diha, Bimbo? Ngayon nagsigim kag ino. Ikulbaan lang ko nagunaw na sa pagbasa sa testamento ni Tito Luisito. O ganang kulbaan man ka? O ganun di man. Wa ba gamay ba ho? Nga ang maong testamento ang usa sa muhukom. Kung unsay buhato niya sa company nga akong gitrabahuan, Pinos. Unsa? Ang tots tiya, gikulbaan sab sa mga lihok karon sa board. Kaya doon na ni mga meeting, wa siya labot. O kun mao. Gamitan ang utok nimo. Aron ka mo gyud sa imong tiya ang makagunit sa kompanya ni Tito Luisito hangtod sa hangtod. Kung nahinayon palang untang ang kasal ni Layla, wa magintay problema ron ba? Paabutan na lang nato nga mabasahan ang maong testamento. Og human ni ini, bawion ko ng akong bana gikan kang Layla. Nabusog ka ba sa paniod to, attorney? Oo. Nabusog kayo ko, Ma'am Teresita. Maayo. Attorney, yan imong kape. Salamat. Naghago pa man ka, oy, day. Oh, nalipay ko nga niya ka nagyod, Rickson. Nabasa ko ang suwat ni Tito Luisito. Nanugon kini nga dili basahon ang iyang testamento kun wa ko. Gusto ka? Mausog ka na ang panugon ako ni Sir Luisito. Excuse me. May tinaw-tinaw na kay ikaw ko init ng luya. Excuse me, attorney. May mong mutingog. Mitingog ka na gyud digoy. Oh, gusto ba ka na, Digoy? Kadayon. Apil gyud ko sa basahan sa testamento. Oh, apil. Tuod, hay naman ang ubang katabang. Oy, birong! Dali na mo, dali. Dool mo, dali mo. Okay. Karon nga kumpleto na mo, basahon ko na ang testamento ni Sir Luisito. Pero, sa dili pa, pag-ampo ko lang mo. Ampo? Usa na sa sugo ni Sir Luisito nga sa dili pa nako ablihan ang attaché case nga gisuddan siyang testamento. Mag-ampo ko lang mo. Attorney, mangutana na sab ko. Usa ba ka na, Digoy? Wa sab siya manugon nga human sa pag-ampo. Mamainit unami. Digoy, pagtaro. Oh, wa masab siya mingon, Digoy. Maura ang iyang panugon. Attorney, kaysa may mulid sa pag-ampo.
Lahi ang pag-ampo nga gusto mahitabo ni Sir Luisito, Ma'am Teresita. Kaya nga naman dito ni, naday lain-lain styles pag-ampo. Naaoy, ug ang gustong pag-ampo nga mahitabo sa imong amahan, Layla. Mao nga, manghilo mong tanan, ug tagsa-tagsa mong mag-ampo sa iyong kaugalingon. Na kung unsa man ang akong basahon, kinasing-kasing nga inyong dawaton. Agoy! Sir Dick, no, saka, murang magagisakitan, no, saka, sir, Misa ka nga kung kabuhi na Layla. Dili ba ka ko papahawao ni Sir Luisito sa iyang panugo, no? Tumano na lang natong iyang gusto. Nga tagsa-tagsa tang mag-ampo. Sige. Mag-ampo na ta. Rickson. Salamat nga. Mitingog na gyud ka dong Rickson. Abig na kog wa na ka magkasabot sa mga paghitabo karon. Sige na. Mag-ampo na ta. Aron mabasa na niya ang testamento ni Tito Luisito. Attorney, humanamig ampo. Sige na, attorney. Basahan na ang last will and testament ni Luisito. Wa na. Sugod ng kabuhi ko. Ayaw una. Higtidaan, Dikod. Doon na patay lang ikinahanglan. Una niyo may bawi ang last will and testament ni Sir Luisito. Unsa? Unsa naman sa bato niyo? Dagsa ka kanaog na bang gibati na ako anang imong ungot-ungot ni. Bitaw, attorney. Gusto naming mahibaw sa unod sa iyang testamento. Kalma lang mo. Mahibaw lagi mo karon. Pero lahi kining gipili nga pamaagi ni Sir Luisito sa pagpahibaw ninyo sa iyang testamento. Pasabton taon mo. Sige, attorney. Naunsa naman niyo eh. Manamig ampo. Unsa naman say imong kikinahanglan torni. Pamati mo. Sige, kita pamati. Pasabton taon mo. Sige, pasabtam eh. Ang testamento nga gihimo ni Sir Luisito mao ang holographic will. Holographic will? Holographic will. Unsa na uy? Sa ato ba didto na himuha sa hulo? Ang holographic will sinuwat mismo sa kamot ni Sir Luisito. O gisuportahan niya og video. O nanugon siya nga ang video ang una niyo makita. Unsa? Video. Mao nga magkinahanglan ko og computer nga makita ninyo ang panugon ni Sir Luisito gikan sa USB. Gitukan ko diri. TV. Oh sige. Birong. I-on ang TV. Birong, i-on ang TV. Hello, tita. Unsa naman sab? Nganong nanawag naman sab ka? Bimbo, nakabalita ko na nag-meeting na sa mga ubang miyembro sa board. Tuwa sila sa resort nag-meeting ilong. Unya? Unsa may buhato na mo init tita? Kinala makuha ako simpatiya sa nabiling shareholders. Ngarim apin ako. Ug ikaw, paspasin ang pagtrabaho ni Layla. Nagliho ko tita. Kalma lang. Kay medyo komplikado ang sitwasyon karon. Kay tuan sab si Rickson sa ila. Ipauli na. Unsa? Kung di na ako magkuha si Layla, kinahanglang mapreso siya uban kang Rickson. Layla, mao ka nang angin mahitabo. Mapreso si Layla o Rickson. Ipalihog na ka na ni Venus. Pastilan, naunsa naman eh. Nagdungan ng problema, tita. Kalma lang. Sa pagkakaroon, pahibaon talang una ka. Nga posible nga dunay kausaban sa negosyo ni Tito Luisito karon. Human mabasa ang iyang last will and testament. Unsa? Usa sa rason nga tuwa si Rickson sa ila tungod sa pagbasa sa last will and testament ni Tito Luisito. Unsa? Og kana ang atong atngan, tita. Ang epekto sa maong testamento. Okay. Nana. Ready na ang TV, attorney. Usapan mo, ready na ba mo nga mo tanaw sa panugo ni Sir Luisito? Ready na, attorney. Ganina ra. Ikaw, Rickson? Ready na. Sige na, attorney. Gusto naming makakita unsa nang nasa USB.
Sige. Ako nang i-play. Mayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Luisito Laurente. Kining akong gibuhat. Mao kini ang panugon alang sa mga tao nga importante sa akong kinabuhi. Makita lang kining maong video kung patay na ko. Kining akong isulti kaninyo, kabahin kini sa akong last will and testament. Layla, naunsa ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!